Hello mga kasisi. Nanapod mi dinhi. Ato na pud mi sa unahan kay kuan mga kasisi. Karon naglungag mi dito kamote, tora mo rang gibiyaan sa balay, sa payag. Nya adto mi sa unahan kay nagplano mi nga manguha og butong. Ya to amo isa kasisi o nagpasaan og kanang karit. Nagsunod po ni isa kasisi nagdala og kuskus og sudlanan sa butong. Muna mga kasisi. Pumantay laing himuon niata sa bukid nga nahuman na tas tong trabaho. Kay nahum naman mig bangan sa mo tinangkong ganihan. Sila mga kasisi, nyara pud o abangin ninyo ni kay inig harvest ini ipuhon. Mutabang ni ani og harvest mao ni gwapo kaig tubo. Kaluyan pud sa Ginoo kay di ba pud lalim ning magtanom tag humay nga magka pilyur-pilyur. Hago baya gyud ning magkuanta mag-atiman sa humayan ba nga aron mamunga, aron kanang walay sagbot. Sigihan gyud na og kuan. Ukay-ukay kay pangibton gyud ang mga sagbot. Mao na mga kasisi nga nun ani gyud ni atong panginha sa bukid o naabot na mi mao tining punuan ni nga kanang among kuhaan og butong. Pero Kan ubos. mo na diya niya. Butong gina siya. Butong. Hello. Nag-unsa mo dinhe? Ha? Unsa na po inyong kuan karon? Himuon. Nughit na po kaabot. Hindi kaabot no. Nughit sana. Asa na sa ubos na to. Kasluyo. Mao ni dinhi ang lugar. Kanang mga humayan kana nag green nga humay. Mo na among gipang tanom kana diha ana. Amo nang gipang tanom ya amo ni harbison pohon. Ana gani. Ipasa. Tara mga kasisi. Diskarte. Mga sister, madiskarte na hindi maarte. Sige mga kasisi, aron ka kauntag butong mga kasisi. Basig madritson sa mong naungrot. Isa. Nahulog. Pero nahulog sa kanal. Oni mga kasisi niya. Di anak mo na musilingan sa among basakan. Mo ni ang kuan sagingan sa among silingan. Wala pa sila harvest kay wa may bunga horot na. Sige. Try. Minaw ko ba murag butong, murag dili. Muna rin diha. Murag butong, murag lubi, murag dili. Sige. Dili gani. Murag lubi, murag dili. Gahi na. Manghud ana. Okay ra kayo. Sabi. Gahi ito eh. Nanay manghudrot. Mukad turot. Ay murag kani. Ha? Murag kani. Ha? Butong lagi. Butong. Akong ikuan ha. Unsa ni? Allah. Butong to. Try. Mga sister, madiskarte na hindi maarte. Wala man mi karon mga trabaho sa among mga kuan. Ni ami. Amura ay gahi rot gamay aw humuk-humuk dako. Unsa man gyud gahi humok-humok. Gahi humok-humok. Sus. Okay ra man ay. Okay ra? Di ka na. Ano do? Pasa.
Wagit lot. Kanang kuan siya kato jud. Ah, wow, kalami. Kato jud siya. O ni mga kasisi, oh. Butong nga lami. Lanaw-lanaw. Ah, hugas eh. Hindi pa ako. Kani tama lagi. Sige. Sige ko akong sindang. Sayang mo, takadala og ano. Si Ruth ba, mura lang nanughit og minsinitas, oh. Oh. Si baligiran. Si baligiran tana. Da. Sige, agoy, ligid pa jud. Pero di man na manod no, diha lang na. Ano doy? Hoy. Hutda na lang na isa ka bulig, Ruth. Hutda na art kay mga kung duha. Mga kasisi, madiskarte nga hindi maarte. Sige. Di man nikakat-kat, kuhit na lang. Ah! Kapita manawang ni Ruth. Ay, wa na di mo ka og butong ron. Di pa sa ako, ano, magbuhat to sa taas, sa sapa. Clearan. Ha! Wow, nakuha gyud. Tulo. Tulo ang nakuha ah. Madiskarte gyud. Sige daw. Madiskarte. Wow! Ah, sus, grabe ha eh. Ikaw ni hulog bing, kuha ni mo bing. Kana daghan man tingali na. Natibasa na lang na kay Di ako itiwas bisa naman. Ako itiwas. pulirot, pulirot. Oh, gayet English yun. Bugat. Sana lang ka mo. Bisi, bugat. Bugat ang resulta. Muna mo lang eh. Balik pa yun. Kaya muna ni no? Ay, ra. Atras, atras na yun. Sibabaw. Atras ah. Kuha nam din na. Ha? Pag-siwag niya ba? Nasalay na lang ang lubot. Sige daw. Wow. Ito sa saan gamay. Pikas sa pikas. Nang bagang dia. Ana, ayan. Ana. Yan. Lagpot na rin si Maron. One. Three. Ay! Da. Ah. Wala, kumpleto na. Agoy, nag-una-una man si Law. Islaw. No, law. No, Islaw. Mo ni si Islaw. Nag-una-una nagkit-kit sa among binughit nga. Ha? Butong jud kayo. Butong. Butong na, butong. Kuskus na ta butong. Kuskus mga kasisi. Ah, nakuha gid ni Bilin ang kuan oh. Duha ka butong. Ay lang hukda. Ay dalon. Mga kung kuan so adi akong dalhon kanang lingin ra ba yun ang butong lingin ra akong dalhon. Mao ni among palibot dinhi oh. Wow, gwapo ang panahon. Hapit na mi mag-harvest. Among kuskus pod oh. Diskarte kayo. Ang kuskus mo diskarte kayo, kawayan. Ana gid na no. Mugawas atong diskarte og gusto ta mo kaon og butong. Dito ba?
Dito ko istorya. Bilin, unsa may imo ikasulti ini atong humayan bilin? Sa may Kuan, marag nga may nagsako bing. Ah, wow. Inya. Unsa na po itong mga diskarte ani? Naon, ang gawas na siya oh. Uy, namunga na oh. Muni among tinanuman, namunga na gyud sus makita na gyud among hinaguan oh. Pero miro pa na siya, sample pa na nga bunga. Na. Hmm. Hmm. Huy, slow. Huy, slow. Dito slow. Ayan, dito slow. Dito ko. Ay paglabot sa among kuan. Isa ray kuskusot na yawa po'y kutsara no. Oh, gani. Ay, naaron di ay sus. Ay, sige. Ana ako ray kuan. Buwak sa. Oo, di na. Kung sama itong kuskusong di ka mo. Magbilin tag tulobing. Bisag duhara kay dag gamay ra ba yung kuskus. Tulo la tibilin. Pero daghan na basig gamay atong makuan. Tulo la tibilin kana arang kay. Sige. Di man ka magdalag butong. Dili ko dala butong. Adi ka Kay magdala og kanang tinimplahan. dili lang kana ra kay. Tama sa ni katong nagbutong ta no. Kani na ginikanan sa pilibin. Mao ni dinhi among mga kuan, trabaho kung gusto mi mo kaog butong, wan hirami diri manguha. Nya. Pero nakatrabaho na mig una sa among kuan pagtingin na buhi. Karon ana pud mi ani kay Snack time na po. unsa turot? Snack time. Snack time di ay ni karon namo, di ay matud pa ni kasisi. It's snack time. Ay kanang ato man din ang butang ng sabaw no. Ay Diho da ini murot. Yugas. Ha? Mga kuan, mga tulo. Mingawad din lugar sa ingon araw no. Giningon ako sumpayag oh. Gan- Sulo dito. Dugay-dugay na kabili no, betong tulungan aso to yung payag bi. Ay tuara Mingawa mahadlok po taman diha kay basig na naka. Dito diha kay katong nakita kog banakon. Ha? Pero Katim ingon sa nabilin banakon gid oh, ito. diha sa may kawayan no. Asang kawayan. Di anak kawayan. Di po day basta-basta ning lugaran dire. Sus, nakitaan pa to ni Rot, paksiwon ta to niyang banakon. Kay babos kanon. Ay, pababos kanon. Tuo ba ito si kuan sa una akong sultihan nga sinirim kita gitin ipibabos kanon. Kani mo lang ako. Maraming butong. Oh, dara oh. Napay sa bawla na. Butong mga kasisi. Ang gipang uhaw karon higop sabaw sa butong. Gis. Ay. Namon security oh. Namon security oh. Namon security oh. Daghang ngipon. Ato pa isa nam ka security oh. Ana mo og usa ni. Mga bodyguard. Ang bodyguard. Kuan kay nay iro oh. Yan. Mga bodyguard. Nag-uban-uban. Tama gid no. Kasado pa rin.
kasisi. Kaya bilhin. Kilid. Gamay lang. Okay. Ginawan. Ha! Wala. Kuskus para kuskus. Kini ato isulod sa sidlanan. Kay aron kuan dali ra ta kahuman-an kay dako-dako namrog na ra bay dagom. Layo ko ba tutong payag nga narabad sa tong kamuti. Ulian. May ako nga pagod dito ron pero di po tong pagod kay magtama-tama Tulong pa man tong bisita ni dito bro. O ni mga kasisi, imo nang bahin, imo mo nang bahin. Apa man to? Hi man. O ni, kini siya, laut-laut ni siya, mao ni ang manghod sa among gikuhaan. Kini, pero lami inuon ni siya kay, kung kaon-kaonon lang, lami ning laut-laut. Hi. Agay. Mao ni mga kasisi. Madiskarte na hindi maarti. Madiskarte na hindi maarti. Patabangan nag Bitin! patabangan nagkuskus si islaw. Ha? Pata Bitin ba yung agi sa imong likod? patabangan kuskus islaw okay nagsigirag tanaw. Islaw. Pag-ampo ng islaw nga. Ay mabilin aning sudlan ng islaw. Islaw. Hasta ang mga iro ni maipod mo diskarte mo ni mga kasisi. Daghan namig na tigom mao ni. Utangan niro namo og orange, gatas ug biskwit. Alami kaayo ni mga kasisi. Grabe lami gid ron ba ya? Magkuan ni maluto to mong kamuti. Amo tong kaunon ron. Ang resulta busog. Busog mo ang. Dire makakaon mig libre. Ang syudad palit mahal kayong kilo. Gusto may mamainit og butong, kuha dayon. Bet nanguha mi si imong butong bet. Belen, mo maikson ni. David. Hapit na mahuman na mo kuskus, manlakaw na mayroon. Tama na yung tubig niya ron. Dungagan pa na ako no ay napa may tulo. Eh. Ikaw man ana kay ako kuan pod. Alam mo lang kay nasi kuan no. Kisa si Whitey ni Rot.
Paula. As Paula. Si Wendy bo. Wa kabante kay busog kay susuway. Why, tinag-una man ganito. Uli no kay wa say nakaon diri no. Mo. Madiskarte. Uli lagi. Di ako na pikas ano. Kini? Korabin ka bising ma. Binibilin? Kuan ang imong kamot. Di ako ra. Kulang kay. Amon dungagan kay kuan kulang ko murag kulang lami ba kaayo. Kumpleto ra ba ni rog ingredients sa amuhang butong gatas, orange, kuan kanang biskwit. Haya oy. Hayahay kay mga kasisi karon kay sig masipyat si pa. Kapitan Bing. Na. Na. Ay. Hadlok ko ba kuan ang kuan. Ngilingig kay nang Bitin panit. nga magkamang. Panit sa bitin ay. Ngilingig. Utindog biya ng katunga anak. Sa bitin. Ay, na slide. Sundanga ay makabukat. Hapit na mi mahuman mo uli na mi karon. Eh, katubang diha rot. Tugbok naman yan. Ay na ay kuan atong ibilin kaning wala. Sabawan pa ano? Eh, sarap ba kuan? Lami ba ang sabo? Kasi Allah ka. Dili. Sumala rot.